Hindi lahat ng nagsasabi sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang nagsasagawa sa kalooban ng aking amang nasa langit. Mga young people. Dili day tanan mo ingon nga, Panginoon, Panginoon, mag-adto sa langit. Kinsa lang mag-adto sa langit? Ingon sa Bible, kadto lang daw kunong gabuhat sa kabubuton sa amahan. Young people. Dili buti pasabot nga sige ka og simba sa simbahan, lago na ka mag-adtog langit. Di ba? Di ba? Kay naay mga tao nga gaadtog simbahan pero wala gabuhat sa kabubuton sa amahan. Gasimba, balaan kaayo og kanta pero pagawas, halas og garol kawatan man day kaayo. Ang uwan pagid nga mga young people, niadto lang sa simbahan nga numan kay naay gwapa. Pagsimba niya one time, nakita niya nga, hala, gwapa lagi itong isa ka babae di adto. Musimba ko taga Domingo kay kusog ra kay ta musimba. Mga young people dili na mao, di na mo kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo mao kini, musimba kita sa iyaha, dili kay babae atong simbahon. Ha? No. Ano sa Bible, ang magkaadto sa gingharian sa langit, sila lamang gabuhat sa kabubuton sa amahan. Young people, kung ikaw tinuod nga gatuo sa Ginoo, mamuhat ka sa will sa God the Father, dili ba? Kung gatuo ka sa Ginoo, pag adton magsimbahan, ang imong heart ug imong mind focus ngadto sa Ginoo. Dili kay focus ito sa uban. Hala, usa man na iyang sapatos nga mura naman na og ninganga naman na oy. Wala gid kapalit kay kapobre pa jud kayo ani oy. Mga young people, dili na mao ato ang purpose pag ato sa simbahan. Dili paghimantay sa uban. Dili ta mao ato simbahan para magmarites. Gani, wato ta sa simbahan para magbuhat og insakto. Pagbuhat sa kabubuton sa amahan, dili ba? Now, dili tanan mo ingon nga Ginoo, labi na madagma bitaw, dagma Ginoo. Uban pagit kay pag hapit maligsa sa motor, Ginoo. Na sa bakba ra man day kutob ang Ginoo di ay. Sa lihok wala ang Ginoo. Mo na ginaingon sa Bible sa Marcos nga, ginadayig nila ako sa ilahang mga ngabil, pero layo ang ilang kasing-kasing kanako. Ha? Mga young people, mga tanan ko. Dool ba inyong kasing-kasing sa Ginoo? Or layo? Kasi baba lang ha? Ang Ginoo gusto ginya nga ikaw mudayig sa iyaha sa imong ngabil ug tibuok nimong kinabuhi, mubuhat ka sa kabubuton sa amahan. Yung people dili buti pasabot nga gatuo ka sa Ginoo, head knowledge nga largo ka na langit. Kay ang yawa gani iyang people gatuo sa Ginoo pero gapangurog. Nganong gapangurog siya? Hadlok siya sa Ginoo nga i-judge siya. Kay di man siya mo submit. Yang people ha, kung gusto mo malangit, kinahanglan ang inyong pagtuo, mubunga o maayong buhat. Musimbagid mo. Muhatagid mo og halad ngadto sa Ginoo. Amen ba? Amen. Na example sa Bible yang people nga dagko kailang buhat para sa Ginoo pero interno sila. Kinsa ang mga inila nga relihiyoso nga mga tao? Kinsa sila? Unsa ilang trabaho? Malaki sa Diyos. Alagad sa Dios. Unsa example? Unsa ngalan? Mga pastor. Pastor pagilain. Priest. Pari sa pagilain. Mga Madre ang sa pagilain. sa Kristan. Sa Kristan. Mao ni mga tawhana nga gapangalagad gayud sa Ginoo. Pero sultian ko kamo, dili tanang pastor malangit. Dili tanang pari malangit. Dili tanang madre malangit. Ano man? Kay dili tanan mabuhat sa will sa Ginoo. Ang uban sa nina raytsada, pero ang kasing-kasing hugaw kaayo. Muna ginaingon sa Bible mga young people nga mura ka mag mga panteon. Nganong panteon man? Nganong panteon mga young people, ha? Kay ang gawas sinaw kayo, gwapo kayo, pero ang sulod, patay. Di ba? Sa Bible na example din ng mga great men, di kayo sila young people. Tanawa, o sige, ingon diyan eh. Sa araw na iyon, marami ang magsasabing, Panginoon, Panginoon, hindi ba kami nagsalita sa ngalan mo? Hindi ba kami nagpalayas ng mga demonyo at gumagawa ng mga himala sa ngalan mo? Mga people, karon bitaw nga tayo. Na yung mga master mo paggawas og demonyo sa lawas sa tao, dili ba? In Jesus name, gawas sa lawas anang tawhana. Magawas yun. Ako uncle ay, Uncle Manuel mo, no? Nakapagawas sila demonyo sa lawas sa tao, yung people. Ang tao ka, limbag-limbag diha, gasultig, dili man. Ang tingaw bitaw gidaw ko, no? Kay
Isog. Unya dili isa ka tawo ang mugawas. Mura ba lahi-lahi ba ang tingog? Nya muna iyang experience. Gibutangan nila Bible ang diane. Ma-feel gid daw kuno sa demon nga bugat init. Ingon ni ati tata, naka-experience man gid sila, ako wala pa gyud ko kasulay. Now, na-feel nila pagkatapos nigawas gid ang demonyo sa lawas. Basta mention daw kuno, basta mention ka og sa dugo ni Kristo Jesus, mahadlok ang demonyo. Basta na ng blood na word, blood ni Jesus, mahadlok ang demonyo. Young people, daghan karon makapagawas og demonyo. Pero abi mo di ta na makapagawas og demonyo, padulong sa langit. Tanawa ra gud diri oh. Moingon unya sila sa langit, Ginoo, Ginoo, nganong ilabay man minimo sa impierno? Dili ba nagpagawas man kami og mga demonyo sa imong ngalan? Young people, ha? Dili po ka sabot nga magkapagawas og demonyo in Jesus name, langit ang ka. Pastor, nakapagawas man siya lagi, pastor. Nya dili lugar na valid para malangit siya. Oo, young people. Actually, ang gamhanan ato, ang ngalan lang ni Jesus. Ha? Dili imuhang pagka-ikaw. Kaya di ba there is power in the name of Jesus, dili ba? So, pwede ka magkapagawas og demonyo pero ikaw, dili iya sa Diyos. Basta gamiton mo ang ngalan sa Ginoo. Kay powerful ang ngalan sa Ginoo. Muuyin mo dili. Muuyin mo mga people, ha? There is power in the name of Jesus. Nya napagailain yang people. Nagsangyaw pag singalan sa Ginoo, ba? Nagsangyaw sila ba? Pero dili kay buti pasabot nga magsasangyaw na ka, automatic nagkapadulong sa langit ang people, ha? So, mao ni. Ang tinuod yun, kinahanglan ang imong kinabuhi subay sa Ginoo. Ang pagtuo mo sa Ginoo, ang kinabuhi mo subay sa Ginoo. Oh, naing hapon. Naguya. Unsa ingon sa Ginoo kanila? Ang ingon sa Ginoo kanila, ngunit sasabihin ko sa kanila nang walang pagligoy-ligoy, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong gumagawa ng masama. Mga young people. Katong mga tao nga wala gabot eksakto, gapang rape, gapang patay, gapang awat, ilabay ko sa Ginoo sa impyerno. Sa young people ha, mga lalaki, ayaw ginupang rape mga lalaki. Ayaw pangawat. Mga babae, dili ibaligya ato ang lawas. O niya, sa Facebook, dili kita mapataka-taka og post ba o mga bastos yung mga post ba. Pag ang post gani ang people, bastos nga post, dili na to i-share. Kaya mga Kristohanan man ta, magpakabalaan kita mga young people, kasama nga atong Diyos balaan. Magpalahi ka mo sa kalibutan. Ayaw ka mo pagpakisama sa kalibutan. Kaya kung magpare-pareha ta sa kalibutan yung people, ilabay po ta sa impyerno. Kasama nga ang kalibutan, ilabay sa impyerno. Okay? Okay ba? So, mao ka na ang atong lesson karon nga. Adlaw.